Abi nimo boss, ako ganahan jud ko diri mo saka ani, ari ko diri mo kanta. Kining akong gihimo diri tagsarem libre ani. Ate, agami si Piat. Tagsarem libre. Kay kung mahug ko diri, ug di man gani mamatay simba ko lang buktot. Pot. Ay, matay si Boy Toto. May kinuha ito mugal, gitar o muganta. Ako to pa interviewon eh. Lah, saka ang buwang. Saka guys. Patulong ra ba ni tawana? Kuyaw ni siya. Mutukar ang patol ani. Nga, hagbong na yung mangga. Akong dulon akong interviewon guys. Kay, di paari ko sa kong amo. Kay ipa-interview ni si Boy Toto. Kay may kini siya mo gitar o mo kanta. Di mo sa ni siya mo kanta kung di mo saka og kahoy. Taas ra ba ning mangga yang sak ano? Oh, taas lah, taas babaw guys. Try. Oh, sama ka diha dong. Ha? Sama ka diha. Dan? Ikaw si Boy Toto? Ha? Oh, Ikaw si Boy Toto da dari yo. Luyo nimo. asa ba? Da ko luyo nimo. Asa ba? Dari. Unsa din wa tarong. May tarong hunahon ning tawana. Isa kas bangga guys, nagdagitar. May ra ba niya mo kanta? Wa may tao. Yun ni tukar ang patol ani, dugong patulo ni siya. Mataga ka diya mamatay ning tawana gyud. Aw, Basta ka diha. oh. Nari ka diha. Boss, Ambak diya kay mo interview hon tiga gisugo ko sa among kumpanya. aw. Ano man interview mo, boss? Awa mo kanta ko diri, boss. Mo gani kay maminaw sa ko si mo kanta kay gisugo ko bisong kumpanya nga may kay ka mo gitar mo kanta. Aw. Aro makapaminaw kas kung kanta, boss. Sakang ri, boss. Nakamatay na pasakon ko nga Sakang ri, hindota lagi diri pa pa lagi arita mo kanta. kataas aning mangga oh. Sakang ri. Naimo ko pasakon diha nga ikaw hilig mo kag sakasan oh. Nang saon man ni, di jud ka mo naog dire. Adili kay arim ko mo kanta diri. Mao ginay mo ang tirada diha boss nga anak ka mo kanta diha sa babaw. Mao ni akong kampo diri. Unsan Kampo ba kampo 8? namura ra man siya unggoy diha noon. Kampo 8 ni diri dili ari saka. Imo ko pasakon na usaon man wala man ni hagdan. Ayo na lingkuran na ari. Daw usaon ko pagsaka ni ron. No man ni hagdan. Parehas ato na ko gud katong pagsaka na ko bagon ato. Oh sige anhaon ti ka balag lisod. Oh. Ita guys. Purong na imong sanina kay di na ba pasakon diri basta di magpurong. Kaasa ni manggahagas niya iya ko pasakon di mo sabi ni mo naog tawhanag. Di gyud tumanan siyang gusto. Musakka lang ni kung gusto ni. Kakantahon ako. Sige man ako. Eh sakang ari. Pagpurong daan boss, di ba po ining di magpurong sa kangari? Purong ko yan? Oh, Ako ni purong be. Tumanan ti kasi mo gusto. Kuya or ba ka balibaran? sa kangari ay sus. Imo mo kung video-videohan to kay wa koy kamera. Videohan puti ka boss man ni. Ay boss. Asa to video nimo? Ako ibutang kay mo sa pagsakar ko magvideo. Amoy no nga po koy kuang ika-video po dal makuhaan giti ka. Sa kadiri. Sakar ako. Oh. Buat kay lukad ko sa Aron makadungog guys kung kanta pati pa kanindota. surakat ka. Maganda ko kiyo. Ay kumpiyansa. Ako pa ba maunag hagbong nimo guro? Ay kumpiyansa kay ay akong patol mo to kabulakan siguro nimo di ko nimo pasakon. Ya ako mutapat ko nimo gutukar mo patol. Imo ko. Nama. Way kuyaw ni kay bago kong gipatol ko ganina dugay ba nimo tukar balik. Aw. Oh. Ay lingkuranan diri oy. Oo, bayo kita. No, awa di ba naabot na niya diri mga unggoys no. Kuyawan eh. Na lingkod. Sige, naabot naman ko sa babaw. Sige, kanta na kay. Guniti sana akong kamera boss kay. Oh, yeah. Ikaw sa vlogger ron boss. Ako'y kanta. Asi katawa rin. Tukar yung pato na layo. Kuyawan, taasar rin. Mangga guys. Nangubos taas kay guys. Kanta. Oh ni ako. Namis ba po? Kampo ni nako kampo 8 ni nako diri ari ko mo kanta-kanta ring taas ka hoy. Kampo 8 mangga. Kuyawan ito ka na guys eh. Ladies kisan aping pinintalang. Hindi ko magmahay masaking saka guys. Popok pinaugdog pinaolbo. Ay, mali siya guys. Bay toto. Mo kanta. Babaw sa mangga. Sinina mo buka yung klarong ugdong. Abi na tugatista ang kusinira. Oh,
Sa asos mo, ratoy kanta nga. Wa Wa ka- dito, wa dire. Oh. Di ito nako kwa. Direra sa taas mangga. Ako jud ko mo sayo pag pagsaka diri kay gisugo ba sa akong kumpanya nga i-interview ka kay nadungog mga to nga may kay kamo gitar ug mo kanta. Amay kayo. Kay murag ilagi jud kang kwaon ko no. Nakasuway mo ko dito ani nga dito ba sa katong kanang ingon nila ba nga sikat sa balamban vlogger ba tutong tugsok. Oo. Kana Kana si idol. Oh, musoro man nila. Mm. Ay, sus. Pansay kay mo gitar kanta mi dito eh. Aw, mao ding na bantog. Ato may sa mubo. Tato silong. O mubo nga bangko. Oh. Kere kay taas man ni. Lagi pagka-joker siya guys. Taas man ni dire. Taas nga mangga ba? Taas sa mga guys. Mangga eh. Simba ko guys, tara na sa ubos guys oh. Taas na kayo. Oh, sus. Kalayog pero mangupot na kog maayo guys kay para Mura na ni. Naano ni sa ika 17 ka andana. Iyo sa taw trip ng tawhana. Disisiti ka. Ika disisiti ang hagdan ba? Ka disisiti ka andana na dito Yap. pa nas building. Ay sa ato pa basta pila na kakatuig gibuhatin nimo nga mo kanta ka diri sa Babaos Mangga. Ay perti nang pagkadugaya ay. Sukad atong usang adlaw gahapon ug karon dugay-dugay na gyud mga tulo na kadlaw. Wow, turok adlaw di dugay na gid ay tinuod. Dugay na eh. Na Sundan ni ninyo ang kaning akong gibuhat diri kada sakan ako sa mangga. Hantod moabot ang panahon nga kining mangga ha mamunga. Inigtan-aw ninyo nako nga re. Makakaon mo sa mangga kay hatagan man ta mo. mo kini mo hang tirada boss nga mo sakay kag mangga nga maggitar ug kanta. Oh. Abantay Karon Bisaya. pagka kuha na nimo interview ko nimo diri og naa pa ni bunga. Mahatagan di ka og mangga. Hasta ka ng mga nananaw na to tagaan ko nagmangga padadon pa na nakog sako. Ah, nimo hari ka banggahan diri dai? Ako ning inangkon. Ay, Ay, inangkon ang tagiya ni diri nga wa mo ko kaila. Oh, Gibiyaan maning manggaha diri sa tagiya wa kay bawog si tagiya ni. bisura guys nga liman ka guys nga. Ganinaw na puruan guys ayo. Aski na awo ko na ninyo Oh, gud. taasan ng silong oh. Pugos na jud kog saka para ma-interview na ko siya. Abi nimo boss, ako ganahan jud ko diri mo saka ani, ari ko diri mo kanta. Kining akong gihimo diri tagsarem libre ani. At agamit si Tagsarem libre. Kay kung mahug ko diri ug di man gani mamatay simbaw ko lang buktot. Pot ay kataas. Buktot. Grabe. Mo na nga, ikaw ni sikasaka ka dire. Musunod kita na ilang giingon nga kanang ingon la ba safety first og sa Tagalog pa moingon na sila nga ingat ka ha. Oh, ingat ka kay kumpiyansa ka Matay mo dire. sa murag nakulbaan naman kun dapita. Kita di ay ingat ha. Ingatan duha kay kumpiyansa ta din dapita ni kahog na to dito ubos. Siguro man gyud buktot kita. Undangon. Ano boss kay mo na kuyawan naman ko na yung mga istorya boss. Muna- Ya. munaog lang ka? Mauna na ko, naog na ko.